Among amahan nga langit nun. Salamat kaayo amahan nining laing adlaw sa among kinabuhi. Salamat sa mga grasya nga imong gipaambit kanamo. Salamat sa imong pagproteksyon kanamo samtang kami imong gipapahaway. Salamat Lord nga sa bisan sa kami makasasala, imo kami kanunay gipasaylo. Imo kami kanunay giatagan sa mga grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Lord, naghangyo kami kanimo nga unta dili mo kami pasagdan. Ayaw kami biyai amahan. Tabangi kami kanunay nga unta. Makasunod kami sa imong kabubuton. Magmadasigon kami sa pagbuhat sa mga butang alang kanimo. Amahan, among ilip up kanimo ang tanan labi na ang mga kabataan karon. Ikaw ang labang nasayad Lord unsay maayo para kanila. Ayaw itang tuguti Lord nga may salaag sila Lord. Labi na ang mga estudyante. Taga-yatag kanunay kanila ang kadasig, ang kapiskay sa kalawasan. Maunta Lord, makafocus sila sa dapat nga buhaton sa imong mga plano Lord sa ilang kinabuhi. Hinaot pa unta amahan nga sama sa mga santos makaambit kami sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo. Apan wala kami mahimo amahan kung wala ka ikaw kanamo. Busa Lord, ubani kami kanunay sa among kinabuhi Lord sa matag gutlo Lord. Ikaw ang magagiya kanamo. Ang imong plano mao'y matuman. Not our desire, but your plan, O Lord. Kaya nasayad kami amahan, na kining tanan nining kalibutan, mahanaw lamang. O ikaw, uban kami niimo, Lord, hangtod sa kahangturan. Amen.